Mga Salmo 14. Ang mga buang-buang moingon sa ilang kaugalingon, walay Dios. Daotan silang tanan og ngilad ang binuhatan. Wala gayoy nagbuhat og maayo. Gikan sa langit nagtanaw ang Ginoo sa katawhan aron pagsusi kung may tao ba nga maalamon og nagsimba kaniya. Nasa laag ang tanan ug pulos sila daotan. Wala gayud kanilay nagbuhat og matarong. Nangutana ang Ginoo, wala ba mahibalo kining mga taotang tawo? Gilamoy nila ang akong katawhan sama lamang og pan, ug wala sila magsangpit kanako. Apan mga lisang sila pag-ayo kay ang Dios nag-uban man sa katawhang matarong. Gisanta sa mga taong daotan ang mga plano sa kabus, apan ang Ginoo mao ang manalipod kaniya. Moabot unta gikan sa Sion ang kaluwasan sa Israel. Magmalipayon unya ang kaliwatan ni Jacob, o maghudyaka ang katawhan sa Israel. Sa dihang pauswagon pag-usab sa Ginoo ang iyang katawhan.